ang mga netizens Radyo Mandong ni ay kanya-kanyang mga komento sa nahitabo. Ningon pa sila Radyo Mandong nga gabi din higyud mo sa Davao City nga bawal ang tulo sa usa ka motor, wa pag yung mo'y helmet sa downtown pag yun mo, unsa man ang inyong nakaon. Nagbansiwag pag yun ang katong motor. Dili katong Armalite. Armalite, oo. Nagbansiwag pag yun ang Armalite day range. Utong dako nagbansiwag dia sa mga San Pedro. Oo. Si grabe magkakasamag di gito sila mapansin, no? Kita katong motor Radyo Mandong. Wag yun gani. Kita ako sa motor, wag yun sila makahuna-huna ano nga. Forbidden, no? Yes. Di ka mapansin, ani. Dapat gani unta o kung magkakasama ako to'y nanulis. Siyempre, mag-disguise yung kung magkakasama. Di yung kung magpabantang. Oo. Unya, wa pag sila mas. Gali, mag-helmet. Wa, ay, ano, oo. Moto nga nangutan na takagahapon, diya sa DXDC poll na to nga post, kung sa itanaw sa mga higalan na to, diya mga kasama sa robbery incident sa Ilustre Davao City. Na magipangutanin, gisugo ba mga suspect aron gubaw ng imahay sa Davao City, misiyaw o wala na kahadlok ang mga kriminal or luag ang seguridad, no? Ang uban mo ingon nga safe lang daw gihapon. Sila gibati og kahadlok kay kabalo sila Radyo Mandong. Ang uban sumala pa sa tuang poll kagahapon nga gibungkag ka daw aning mga kriminal ang peace and order. Igo ka daw nila kana ganing gisamok-samok. Murag ilaha bitaw nga gibugal-bugalan. Ang estabilidad sa ato ang kahusay kalinaw diri sa atos dakbayan sa Davao. In place naman gyud unta na mabitaw na mga kasama ang atong slogan dinhi, life is here. Oo. Mao na bagya kasama nga traffic Radyo Mandong. Oo, mao ganing nga traffic. Kay daghan na nag-start din kay Davao life is here. Kay daghan ang namalhin dinhi kay nga ibog bagya kasama sa atong kahimtang diri mga Davaoinyo nga hayahay patas naghukas. Siya ko na nakabasa ka atong post sa usa ka rescuer ni siya Radyo Mandong nga naa dito sa Cambodia, si Sir Christian Serrano. Katong ingon niya kagahapon nga no nakaingon ang mga taga Davao nga murag scripted daw ang katong sitwasyon kagahapon. Una, mang-hold up og tulo ka buok sa usa ka motor. Mga taga Davao kabalo na nga bawal ang tulos motor. Hadlok mapo sa Davao idiot riders. Naka-long arm nagsakay og motor unsa na para makakos og terror. Tanan taga Davao kabalo na og naay dala long arm, naka-uniform gyud na. Katulo, nang hold up mo sa sentro gyud sa syudad in broad daylight. Nagkalat ang mga sundalo og pulis. Mao nang mga Dabuenyo magbantay-bantay kay panic mode na sila para madaot ang syudad. Peace mga brother. Yes, day. Tinuod na. Salamat sa pag-share ana sa ato aga kinibitaw mga netizens. At least baka kuan po ba maka-ablis o nahuna sa ato bagya kaigsuunan. Actually, ang nag-imbestigar karon ang DCPO bagya kasama. Kagahapon nabtan ako ang National Bureau of Investigation ito bagya kasama mismo sa crime scene. Kung ipangutana ang kining head sa NBI, ako sir, unsa may coordination ninyo with the DCPO? Joint investigation ang himuon karon day. So tan-aw na to unsay bersyon sa DCPO day may adherence ug unsa poy bersyon sa himuon pod nga investigation sa National Bureau of Investigation adherence.